So mauna ni ang resulta mga my loves. Oh. Ang ato ang 55 pieces nga floor vinyl mauna ni siya. Amo na siyang gitaod. So diri pa gyud nga part ang nabutangan, unya ang diri wala pa jud. Ang diri pa nga part ang nabutangan. Mao pa na siya 55 pieces di siya mga my loves ha. Then ang diri wala pa jud. Ang diri sa murag teres wala pa. Ayon, wala pa. Pasensya na mo ana mo ang kuan. Di ani naman gud mi natulog kaysa ubos di pa man matulgan. Kulang pa didagoy ni siya og mga isa ka box og tunga or duha ka box siguro. Pero indot big siya tan-awon mga my loves kung mabinilan siya. Kay mura pud siya gi-tiles. Nice biya siya oh. Mas nice gyud siya nga binilan siya kaysa aning wala gibinilan no. So ako gini siyang lokpon na nagbinil mga my loves. Apil diri sa kuan teres ana. Kani di akong pamuyo mga my loves sinilauting dai ni oh kabuot agud oh. Kabuot ra kayo ang atop din pero diri sa tunga layo gid siya layo dili makabuot lauting ni siya pero habog ang atop sa lauting diri among hagdanan pero wala pa gyud temporary sana kay nag-order pa mi kahoy temporary pa ang among hagdanan mga my loves kay naay kahoy dito sa among palitanan og kahoy pero walay gis kataas so mao nang nagpaabot pa mi kay sunod semana pa manggod puhon so makuan ra lagi nako ni puhon anam-anam harot ra lagi ni gusto na ko lokpon ni kay og mag-amihan at least dili basa ang kuan kay waterproof daw manggod pud ni siya so at least og mag ulan-ulan dili ra siya kaayo mabasa ang plywood kay naa may binil. So plano pa lagi mga my loves kay wa pa tay budget magtigom sa. Kuanday ni siya kwarto kani nga side. So kani nga side mga my loves kani nga part kwarto ni sa kong anak. Nendere hawan ra ni siya. Amo ni siyang kuanan ani kanang markuhan na muning di ani kay diri nga side kwarto sa kong anak dayon. Kani diri hawan ra ni andin sa ubos sa silong ani moy amo ang kwarto sa kong pares gigaman akong kwarto akong anak kay gusto na ko nga ilain siya kay dalaga na grade 10 akong anak so need na gyud siya privacy so mao nang ako siyang ilain ako siyang gigaman og kwarto gilawtingan na lang nako tapos ako ang gitunga para yang kwarto ang amo ginuntang plano ani is totally iyaha ginitanan nga kwarto niya kay kuan naman gud siya kaayo kanang dako ra pud siya kaayo para himuon og kwarto niya ba nya siya ra isaw nya gamatoy na utro among plano ako na lang siyang kadibisyonan ani tungaon na lang siya tapos sa katunga yang kwarto din ang katunga is hawan lang kay in case og nami bisita pwede ra siya matulugan so mao ra to mga my loves kung kamo inyong pamuyo is plywood ang salog nya sige mo gapalit og floor mat mas maayo pa ang binil kaysa sa floor mat gyud. Promise, recommendable gyud nako ang binil kaysa floor mat ngano. Ang floor mat manggod mga my loves is dali ra kay siya magisi. Pila ra ka bulan, mabirahan ra nimo og kanang bangko magisi dayon unless sa binil nga tapot gyud siya sa ilalom, kapit kay siya nga pagkatapot dayon. Lig-on siya, dili siya basta-basta nga magisi. Pira na lang kung imog yung tuyoon og kuan, ana-anag bangko. Ang binil manggod mudugay gyud siya. Basta maayo lang yun ang iyahang pagkakuan. Pagkabutang ba, inig. Discern ninyo siya ipatapot sa inyong salog, trapuhan sa gidaan ang taptan niya. Kaya dili manggod ninyo siya trapuhan, na ay possibility nga, katoy mo ang gitaptan, abog, dili kay siya mo pilit. So mas maayo nga, trapuhan sa gidaan ang salog. Silhigan, dayon trapuhan. Nindot yun ang vinyl mga my loves kaysa sa floor mat. Unya, moingon mo mahal-mahal ang binil kaysa floor mat. Maura oy, maurang kwintaha. Kung mahal man gani siya, gamay ra pud og diferensya. Sumo nang pamo, kung inyong pamuyo, plywood, ngunani, ibinil na lang ninyo og format ang imong gigamit nya gihasula na mo sa sige og kanang pamalit, mas madak-an hinuon. Mas maayo pa noon nga magbinil mo. And then pwede po ni siya kato bitong flooring ra bitaw siya mga my loves. Katong sinaw bitaw siya kanang murag gipinisingan ba. Ngadto kusog kay ni siya mutapot og semento nga kanang gipinisingan mga my loves. Kusog kay siya mutapot para sa ako ang apuhan. Kato bitong gisak-an na mo sa wala pa mi kabalhin aning balaya katong gisak-an ako nga balay sa ako ang apuhan. Binil biya to. Ang ilhag yung salog is kato bitong red. Tong sinaw nga red. Niya kay kapuyan man siya mang lampaso, mang mutang og floor wax, guan siya. Dayon ka floor mat pa siya. And karon kay daghan man siya mga
mga apo, manggidula, ang mga bangko, guyod-guyodon, sumagisi dayon ang floor mat. Dako biya kay tog space, sumugastod siya libo kapin ang floor mat. Karon niingon ko nga nay, na may nauso nga binil, binilon na lang ni nato nay, mahal-mahal gyud jutay siya nay, pero mas maayo noon to kay muabtan pa nimog pila pa ka tuig, aya pa ka makailis. Sige day, mo to nga nag-order ko sa TikTok. Katulang iha 60 by 60 lang gyud tong iya ha. Kaning akong gi-order is 30 by 30 ra ni siya. So mas maayo gyud siya mga my loves nga binil na lang gyud kaysa sa floor mat. Moro to akong i-share ninyo mga my loves nga mas maayo gyud ang vinyl kaysa sa floor mat. Dayon gi-share lang pud nako ninyo ang resulta sa ato ang vinyl. So wala pa gyud siya puli nga nahurot kay alanganin pa sa budget. Hurot pa tong budget. Tunod bulan na pud puhon. Sumuro to mga my loves, salamat kay sa inyong pagtan-aw. God bless na tong tanan o keep safe. Bye.